Tan, kalois ka, boss. Mga basa na ang kisame, nagkunot. Oh. Nahurot nagkakunot, kay puros tulo. Ha? Pang eroplano, nilalugdog na. Tuan, tulo mga bay. Oh? Pok, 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 pok. Oh. Dapat pikas. Op, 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 op. Oh, diha, nakaligo ko. Nakaligo ka na mga tulo ah. Mo kusog pagining ulan ron, hinay ra na. Oh, sus kaluis kisami na lata. Bag-o ra bang taon ang kisami in taon, kaluis ka boss. Nalata na gyud. Op, op, piting dagana oh, nalata na gyud. Oh, ang uban magis dingding. Sus. Ang uban as dingding nag-agi oh, dalag kaayo oh. Dalag kaayo ang agi. Na. Dalag kayo ang tubig nag-agi. Di mga tubig dalag. Di ay planggana gisalod. Sa tiilan. Sa ojab. Oh, sus, nagabilangkad, nagtapad nagplanggana. Ay plangganang dako. Halaka daga naman tubiga. Nana po diri po. Nana po ilaing tulo. Hala, ubay-ubay ang tubig. Ginoo ko. Sus, kolor dalag. Mag-ihi sa ilaga. Saron. Katangan lag noog kay aron dili mo tingog. Pek, pek. Ay, pek, pek. Tak, tak di ay. Tak, tak di ay. Silan. Oh? Onya, dito sa kwarto, sa ding-ding daw. Dahil nanguot. Gilo kayo, nag-video ta kabaw. Oh, sus, ito ang kalois ka, boss. Up. Oh. Ito ang kalois kong Mama Irene. Nalata na po Mama Irene. Ang atong kisame bago in taon. Bago niya. Bago man in taon. Pintal, bagong pintal. Oh. In taon, nalata. Tanasubayo na ko sa kwarto. Kusog ulan. Oh, dalayo until. Nipilit ang nipilit ang kortina sa kuan. Ding-ding. Kuaya padapli ng unlan. Ana daw biraha. Di ana ba dito tanawa dito andro. Adto dito biraha. Na agoy basa kaayo. Biraha jud kitanaw ako ang ding-ding unsi. Ay naggitahi man din na nako. Sige boy agoy ka basa. Basa kayo among kortina. Okay, nag-agis kisami. Dan, pagkaluis ka, boss. Nabasa na. Pero nga inyong bed. Fix your bed. Sige, cellphone, oy. Sus. Darang mga puya. Pagkaluis sa mga kabos. Nangabasa.